Dol, sama ni kiniyahan dol. Kining hihimo sa Dios, kining kahuyan, kabatuan, kiniyahan. Unya, abi mo dol, kining hangin. Way hangin di ta ginawa dol. Unya ug wa pay kahoy, di ta ka og kabugnaw. Kay nga naman, og way kahoy, way kalasangan, piti inita. Nga kining kahoy dol, katabang ni sa atong pagpuyo kay kiniyahan mo ni, kabut-on mo sa Dios. Unya, kini siya, gihimo sa Dios ni, sa pa ang tao gihimo, ang kaniyahan, ang manap lasang, manap sa kalasangan, manap sa dagat, o ang kabulkiran, o kakahuyan. Mao ni gihimo sa Ginoo, karon dunay tay gamit o sa pagluto sa kanon o sa susudan. Kay magunsa man na kay bugas nga way kahoy o tubig, patay jud dili na tumagaon ng bugas o hilaw. Kailangan ang kanon o nagkahoy ug tubig aron dunay tigluto. Unya kauban sa posporo og tubig ug sudan asin bitsin. Unya gawas pa ana dunay pud tay lami nga sudan sama nang kuan, sama na ginamos og talong og kanang manok. Og nga manok ka, manok, kuha ka manok, buhat ta og sa mga isda. Kay kita kay ubos punta usa man katong managat di atong may sudan ang kuha kita dagat sa mga dason isda, mga patayan yan, lambay. Unya karon nabaw sa sudan lami gyud, pero naagi pinakalami dol nga kinaham sa tanan, kinaham sa kalibutan nga especial nga lami kanang nga part sa kuan ba kini ang sudan pwede sa ding hiniwa, pero especial nga hiniwa, lami kay nga hiniwa dol, lami kay nga hiniwa. Nya para sa wala pa lami nga dumpol dol nga gilugod sa tanan. Mato dol nga kini siya kay ang kaniyahan dol daghang ngiti mga paagi sa gibo sa Ginoo. Daghang makaon sa dagat ug napi makaon sa bad-an. Ano na sa bad-an napi makaon, napi di makaon. Napi mahimong tambal sama ini anino, matigi, masugnod. O daghang gamit sa kalibutan. Depende sa tao paggamit dol. Mao na siya. Og gabis mao to. Ako tanan. Og mayo hapon natong tanan. Ug dol. Salamat.